papa. Loh, na may chicks oh. Sus, hindi ang chicks oh. Pero kung kita na ta. System yan, ugo-ugo. Madami yung diskarte. Tagasan na kami ka. Kasi yung taga-dere ka? Kisa yung mga ka? Kisa mo na ba kayo mo na? Sa kong papa na, isober ako sa Buwang yung maway-wiyag mo ka? Pwede kong uyab mo ka? dili sa kaano kay may eskwela ta ka. Pwede naman ka ng relationship din? Hindi. Hindi pwede. Pwede ka, aris mo ka, kung kang pugot. Hindi, aris mo ka. May panahon nga makuha rin ka. Ito kaya ang buhato sa. Di ang sulit yan, nagahi kayo. Mga ayaw siguro lumay eh. Pero makuha ko ito, buhato kita. Tagsaan ba? Hindi na gimuha sa muna, kung bayhana na. Hindi na gimuha sa muna. Saan ko itong kuha na ko sa? Tagsaan ko itong bayhana. Sigasa ka ito. Huwag ko kita itong naong nga dali ko. Asa ko ano kitabang ka? Ngayon siguro lumay. Na siguro lumay siguro. Tuo ko ang lumay siguro. Uy, bay, kasi problema nimo bay ngano hinuktok mga di bay. Dako mo siguro kay kag problema bay. Ay ko ngikit na babae ba. Nya, Na gusto na ko moyab gahim kayo. anong waman nimo nauyab nga katisoy nimo? Ang sa nagutaon taan ni. Kaya yung tambag yun. Kasi Sayo na kinatambag ka nako bay. Ang ako ikatambag nimo bay, para daghang kag mauyab bay. Muduol ka nang manggaharya bay. kita ka ng babae diya. Mana akong diskartiyan. Para mo nang bayana bay. Nya, gidiskartian nimo. Diskartiyan ko gahim kayo. Palaban din papa yun. Eskwela po yun. Uy, sayo na kay na bay. Duol ka nang kamanggaharya bay. Nga ilumon sar na kahikap nimo. Duol din na nimo. Di na ka maglisod na bay. Baba. Ato ko rin. Asa ang mga Katong mangga dito eh. Mao nang manggaharya. Mao nang manggaharya bay. Mali agta diha. May muhatag di lumay. Nauyab na nako si Araymina oy. Armina. Og si Angel mo sisilin. Nauyab na nako. Atuwa niya dito bay. Kay mutiwas ako og jogging bay. Oh. Gi. Ako nang diskartiyan. Oh, sige bay. Kay mag-jogging ba ko bay? Ikapon ra, ikapon. Oh, ikapon ra. Gi. Bay. Napagay agta ni. Mom ni gingo ko ni itong jogging. Ayo ko. Umay. Ayo ko. Umay migo. Kaya kahoy. Migo, ngayo ko umay. Datang lagi ko sa ingon sila, dire ko magpatabang kung naay mga kinanang mga problema ba. Unsa may mong tuyo? Ngayo lagi ko umay kay kanang naay ako pa nga nakuanan ba nga di man misugod. Ganahan ko sa biyana. Sige. Balik ka lang niya mga alas 6 sa hapon. Balik ko na ko.
Mga lasayas hapon, dili ka lang diri. Salamat. Salamat eh. Kana. Kuha lagi itong bihana. Kani mo, wag tang gagolan ni. Salamat migo ha. Okay, balik lang ha. O sige. Tinood na amigo, tinood na. A few moments later. Sus, tugayang alas 6, alas 2 pa. Tugaya. Tinood ba itong inyo sa agta sa? Tugayang ganun ko niya lumay. Sana sus, lipay na kayo lagi. Kaya ako ng wato na kay. Kung dili mag ka ng magantos, di masantos. Ako ng wato kay. Tagsar ka ng bihana ko. A few moments later. Uy! Sus! Nasayos na! Kini! Nasayos na! Mau yung inyo siya migo na kumagta. Nasayos na kay patungo niya sa mangga. Ayo! Migo! Asa itong gingan mong bumay migo? Kita ka ng bato na sa punuan. May tulo ka bato riha. Oh! Tinuod ka eh! Tinuod ka eh! Ni bato! Tinuod ka din eh! Kung saan ka na pagkamit sa? Bato man eh! Sayon kay na. Pudora ka dito sa babay. Sara na kahikap nimo. Mukuyog na nimo ng bayhana. Sige. Salamat migo ha! Pero dunay usa ka kondisyon. Ibilin nimo imong sanina og imong purol. Kay nagbahag ra ko diri wa ako'y sanina wa ako'y purol. Kaya, kasunis mo migo? Ya. Sa man nga wa mo ko'y purol diri nagbahag ako. Kanila sa ninami ko, ako, purol, ang kasunis migo niya, di inim sakto nimo. Dako kay tao. Sige, pwede ra ka na imong sanina. Mau yung gingon sa amigo, sarang yung gingon. Ano, mano yung gingon? Ator ko. Yan, apa lagi ka diri? Wala lagi, umutan to ang gingon mo. Ano pag dili masugat akong papa? Ibaw ka dili masugat akong papa? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ingon, lumay ni. Isag pa nung gusto, kita eh. Anak yung tipaklong. Bungot o. Oh. Atay itong agta ito. Tinood ba itong agta ito? Kita eh. Kita. Balikong ko to. Balikong itong agta. Tinood ba to? Huwag ako ilara to. Tanaw ko ni unsay suod ani be. Tanaw ta unsay suod ani. Kay ingon siya kuan gino. Uy! Lo, baki. Oh no. Bato ra to kung gisod. Atay. Bato ra tong gisod. A few moments later. Dara akong amigo ay nibalik diri akong giilad. Gikuha pa niyang bato tulo ka buka. Giingon ako nga mautoy lumay. Unsa kay resulta ni ron natapalongan kwartos babae noon. Nibalik na diri ako ni ilaron sa kay unsa na kuan ani niya. Unsa na sa kay sulti ani rin balik man. Migo. Sikita sagpa ko sa babae, ingon ka imong lumay nga. Okay. Nga, unsan man to gisagpa mo ko? Anong di gisagpagal nga wala ko'y labot ana basta kay lumay to akong gihatag nimo. Wa mo saril. Gisagpa ko, putis kitang naong.
tinuod kani. Tinuod ka na kuan ka agtagi ka. Wa ka kon mo lara. Run. Daham lagi ko tao to. Ya, balik dire. Imo ko gila da. One, two, three, go. Ako dahil si Cherilyn Rodrigo, shout out ko sa Masbati, Katayngan Masbati. Shout out. Shout out. Ako ng mama ha. Ana man na. Kare. Ako rin si Alfred Hamtang Montero. Shout out ko nyo tanan. Ako si Blake Quesada. Salamat ko sa tanan mga subscriber o viewers namo. Oh, shout out dai ko sa kadalawan sa nga to. Katayngan, Shout out ko sa Bayo, Kadalawan, Masbati. Bayo, Kadalawan, Masbate, o sa Katayngan, Akong lola, mga akong lola o akong Conchita Rodrigo. akong lola o akong lolo. O sa akong mga ayaan, Mga Rodrigo pa mga Rodrigo family. Shout out ko diha. Shout out kayo diyan. Masbati. Shout out kayo diyan sa Masbate. Anak ko ni Cherilyn Rodrigo. Ako po ito ang anak ni Cherilyn Rodrigo Bindigo. Dito sa tabi ko. Shout out sa yung lahat diyan at ako pala si Angelo Rodrigo Milan. Shout out. Yes, babosh.